Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa usa ka babayi nga si Gloria. O karon mga kadusanan, kukumustahin natin si Gloria kung kumusta na ba ang iyang kahimtang. Oy Gloria, maayong hapon kanimo. Ay, ayong hapon, kandusanan. Unsa may ato? Kumusta naman imong kahimtang? Asa man ka paingon? Ay, ginaw ko ng plano lagi ko kandusanan nga manggulay ko. Oy, kay sudan. Wala gid. Ginaw ko sa kabahal karon sa mga palitonon. Atong abag-abagan og gulay nga libre. Nga kanang kuhaon lang nato sa kilid-kilid. Unsa nga gulay? Ay kanarang good maipo sa kilid-kilid kanang mga pako, kung may mga dabog sa kawayan, mga puso. Kanang klase-klaseho daw kay man lang sari-sari gihapon. Ay sige, pwede mo kuyog ko sa imo? Ay oo, sige maayo man ako nang Para makita pud sa ato mga viewers kung sa imong sige, imong hanap buhay diri sa apa-apa. Oo, ay ginok mas maayo ta. Kani ko dito kasi dito ko sa ubos kay mo nang bag ako gidala ko. Susalan kaayo aron kay mo sila ba nga mamalimti ko. Kandusa ng Gloria, nindot gid nang imong gidala nga kuano sudlanan. Ay nagdahada ko aning bagay para ang mga tao ba di makaingon ba nga naggulay ko, makaingon sila nga malingki ko. Ah, mao di ay. Kini ako mga talong manggudri waay bunga, Ginoo ko nasahot sa ini as kuan uwan lagi. Munang adto ko sa kapakuhan kay ang talong diri nangasahot. Umi kaning bagyo, way huno nga bagyo. Sa mukuyog ka. Mukuyo ko kandusanan. Dali uban ka. May nang ako'y uban. Kandusa ng Gloria, asa na ni Dapita? O, nasa unahan lang ta dali. Kay naan manggud diri agud oy. Mas maayo manggud ng kuan kay. Dagan-dagan diri sa unahan kay na mo ko ni naguna-una dito panguha sa mga pako. Man lang no untay na nabilin oy. O sige. Ato nang atuon ang imong giingon nga kapakuhan. Uy, kumay naman lang gud ng pako kay ang pako manggod. Kanang organic ba yan na siya, walay mga halong chemical, walay mga abono. So ang siya inaiyahan gid na siya, turok gid na. Good fiber pud na siya, no? Yes, oo. Kanang mga tao nang naglisod og kalibang, mukaon na nang magkakalibang jud. Uy, Ginoo ko. Basta dito ka nang may mga sakit sa tinai, ng mga tao nang maglisod og kalibang, mukaon na nang pako kay maayo baya na. Mo bitaw nga kahit sana no mukaon jud og pako dili gid pwede nga dili kumuhabhab og pako kay. Wala ba yang magkuanta sa tong gagaling sa tong health, sa to ang tawag ay Conscious day kasi mong health di ay kandusanan. Ay, anak ko, hindi ko mahadlok ba ako ng high blood ko, mahadlok ba ako kuhan, wala ako mga pako. Lisod na kaayo no kay basing magpadala na pud kag sulat sa kandusanan. Kandusanang istasyon. Mao ni ako giingon nga, medyo ko gusto nga magpadapak kanang kuan akong suliran akong kinabuhi sa kandusanan kay ulo na ba yan balik-balik og padaan ang sumat sa kandusanan. Si kandusanang Doktora Darna, ikapoy na po siya tambag balibag sa mga adunay mga sakit sa kandusanang istasyon. Gihawoy na siya oy naman to ato. Usa may kasulti sa kanang kandusanang istasyon na unta ma-rehistro na no? Mo gani. Hoy, manawagan po unta na ko sa mga viewers, sa mga followers, sa mga subscriber. Oy nga. Kanang mang-invite pud sila mga kaubanan nila aron ma-rehistro na taon ang kandusanan. Lagi no kayo pa lagi na rehistro ning kandusanan. Ani. Kuan ba ya pud oy kanang mas may man atong ma-rehistro ng kandusanan kay hindi tayo na makapanawagan nga na-rehistro na. Buto naglabad taon ang ulo ni Doktora Darna. Kay daghan gyud gipadala nga sulat.
Naglisod siya kung unsay iyang unahon. Gani. Ni ulan naman kandusanan. Kandusanan Gloria, ni ulan naman. Uy, kadusan pagdali kay ulan na. Ginoo. Medyo lapok po ninyong lugar diri, no? Uy, ginoo ko maugin ning kinabuhi basta sa bukid. Dali na kadusanan, uy. Kadusanan, uy, kanang may ulan niya. Kanang imong kamera ba? Agad! Kasi mong gitawag kandusanan Gloria. Ay, ang akong yaya, ginoo ko gipangita na ako kay naguna-una man tuglakaw oy, wag gibiyaan man ko. Aw, nabi kay Yaya di ay? Kasosyal ba? Ay, ginoo ko bisig mamakuhay ni gnaong, nga mo ko yaya. Agad! Pagdali ka kadusanan. Kurag wala gyud imong Yaya diri ang nga si agad. Kandusanan Gloria. Mga kandusanan diri gyud di ay gakuha og pako si kandusanang Gloria. Muning area diri mga kandusanan. Ang lawak mga kandusanan, no? Kandusanan, unsa na lubi na? Yes, ginoo ko kadusanan mauni akong giingon nga dagang kay libre lubi mahulog sa kapunan po nito nimo okay lang kaayo tapos mga gulay libre. Mo nagingon ako sa karon nga panahon kandusanan angay nagita karon mag-discard og kadang dili kay gasto nga mga pagkaon. Basta kugi lang ka maglibot-libot aning kuan kasagbutan makita gid kag mga pagkaon nga libre. Di diri ka kandusanan. Kandusanang Gloria, kinsa man tong kanding dito na ako nakitaan? Ay, sa ako tong silingan ko, tong kanding. Ah, sa silingan to nimo? Sa silingan ko na ako, kadi ko ganahan kanding. Uy, kay hasul, kay kitiguan, kay pagkatugan, mga matay, ginoo ko. Kining kabayo? Ang kabayo ako na, Aw, imo ni kabayo? ako ng kabayo. Kandusanang Gloria ni ulan naman. Tawag kita mahimo, ginatupog na ng kalibutan. Kaon pa man yung kalibutan na. Ulan magsiya. Nindot ni nga life mga kandusanan ng ani kanang
manguha na taglibre ng mga pagkaon, no? Walay bayad kaysa syudad ta mamuyo. Mga kandusanan, puro na lang ta palit, puro na lang ta kuan, pero diri ang mga kandusanan libre. O, kung gusto kag magata, libre. Kayod lang ka, kudkod og lubi. O, tari na, hawid na. Kana, ipunta. Mga kandusanan, karon na po among adtuon gabi. Magdahuha mi og mga udot sa gabi kay mag pangat. Go. Uog gabi. Wala yung pinakuwid sa kandusanan. Kandusanang Gloria, nabasa na gid ka. Normal, kay Bagyo. Mga kandusanan, mauto akong yaya. Mga kandusanan, mga tambok ang pako kandusanan, no? Mga himus. Mga himus ang pako kandusanan, no? Kandusanan. Mga nindot, mga himus, mga gusto. Mga pako. Mga pako diri kandusanan, no? Mga himus kaayo. Bisbit na po kong lubi kandusanan. Okay. Mahuman ako pangutlo kandusanan sa pako. Lubi na po na kong bisbiton. Mga kandusanin, nikusog na gid ang ulan mga kandusanan. Di na gid mapugngan. Ayan mga kandusanan, gisugdan na ug luto ni kandusanang Gloria ang gulay na pako. Wala. Sige, sige, sige. Mao ni mga kandusanan akong kuha nga pako. Di ba ganina? Muni karon mga kandusanan tapos ako hagpat. Karon ako na po siyang gisahon. Lutoon ako. Gisahon ng mga kandusanan kay wala mi makahuman mga kandusanan, wala mi kahiram og kudkuran og lubi mo nang amo na lang gisahon kay magusla na. Alas 12 na. Ano mga kandusanan mag-isa na ko. Yaya! Huyupin mo nga tong kalayo. Tapos mga kandusanan, lagyan natin ng tuyo. Kaya para sumarap. Tuyo na, mantika. Mga kandusanan. Wala talaga yung kalayo namin ng kandusanan. Mahina talaga kasi maulan dito. Mga basa yung mga panggatong namin. Lahat basa. Maya-maya mga kandusanan, luto na to. Kasi yung pako madali lang lutuin. Maya-maya, pagkatapos maluto, kakain na kami. Masdan yung pagkain namin ng pako kasi mga kandusanan, masarap talaga ang pako. Kasi itong pako mga kandusanan, makuha mo lang to sa sa ilalim ng mga niyugan at saka sa mga
saging. Doon sila tumutubo. Doon kami, kaya naman sa mga tao dito sa aming lugar, ang palaging yung kinukuhang gulay, ang pako. Kasi madali namin makuha kasi araw-araw siya tumutubo. Kaya nga, mga kadusanan, ngayon, pagkatapos ito maluto, kakain na kami. No? Basta nyo mga kadusanan. Mga kadusanan, mauna ni ako. Tapos na siya, naluto. Kakain na kami ngayon. Munang finished product. Mauna ni siya. Ginisang pako. Ginisang pako.